Mukabat sa 155 ka mga langyaw ang gisikop ni adtong Lunes sa syudad sa Pasay human sila wala mo pakita sa gikinahanglang immigration documents nga magtugot kanila sa pagtrabaho dinhi sa Pilipinas. Mato ni Bureau of Immigration spokesperson Elaine Tan kagahapon nga ang mga nasikop nga mga langyaw kasagaran mga Chinese nationals nagtrabaho isip call center agents o online gambling operators. Sigunitan nga ang mga langyaw gikasuhan tungod sa wala pagsunod sa mando sa section o gikasuhan ubos sa mando sa Section 37A7 sa Philippine Immigration Act. Ang mga nasikop nga langyaw gidala sa Immigration Office alang sa inquest proceedings ug magpabilin sa 2 ka semana sa dili pa sila i-deport. Mato ni Immigration Bureau Press Officer Dana Mingote.